Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Mana sa kanimo. Mga igsoon, padayon natong iampo ang kahusay, kalinaw sa atong kalibutan, labi na dinhi sa atong nasod. Ato sang pasalamatan ang Ginoo tungod sa atong mga benefactors and donors nga padayong naghatag sa suporta sa atong mga panginahanglan dinhi. Hinaot nga hatagan usab sila sa mga grasya nga ilang gikinahanglan karon. Iapol sa nako pag-ampo dinhi sa special nga pag-ampo ang kapahulayang dayon sa akong uyuan sa pag-agawan si Paulino Tabornal. Igagaw igtagsas akong mama, pero po pareha ramig edad nya barkada kayo ni mao nang namatay siya kagahapon tong ituboy nga unta matagaan sa tinuod nga kabanhawan. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalan kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan o pasayloon sa atong mga sala. Dadonon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Maluluyon nga Dios itugot nga ang among gibuhat niining panahon sa Pasko sa pagkabanhaw magmabungahon unta alang kanamo sa tanang panahon. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Busa mibiya kami sa Troas, sakay sa sakayan ug midiretso sa Samotrasya ug sa pagkasunod adlaw ngadto sa Neapolis. Gikan didto miadto kami sa Filipos, ang kinadak-ang syudad sa unang distrito sa Macedonia, kolonya usab kini sa Roma. Nagpabilin kami pipila ka adlaw ni adtong syudara. Sa adlawng igpapahulay, migawas kami sa syudad ug miadto sa daplin sa suba, kay naghuna-huna man kami nga didto may tigumanan sa mga Hudeyo alang sa pag-ampo. Nanglingkod kami ug nakigsulti sa mga babay nga nagtigom didto. Usa ni adtong namati kanamo mao si Lydia nga taga Tiatira nga namaligyag panapton nga dagtom pula. Mahadlokon siya sa Dios ug ang Ginoo nag-abli sa iyang kasing-kasing aron pagdawat sa mensahe ni Pablo. Gibunyagan siya ug ang tibuok niyang panimalay. Unya iya kaming gidapit. Diri kamo abot sa akong balay kung giisip ninyo ako nga tinuod nga magtutuo sa Ginoo. Ug wala gayud siya pabalibad. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang Ginoo nalipay sa iyang lungsod.
ang Ginoo nalipay sa iyang lungsod. Awiti ang Ginoo ug usa ka bagong awit sa pagdaig diha sa katilingban sa mga nagtuo kaniya. Papalipaya ang Israel diha sa iyang magbubuhat. Pasadiaa ang mga anak sa Sion diha sa ilang hari. Ang Ginoo nalipay sa iyang lungsod. Padayga sila sa iyang ngalan diha sa sayaw sa pangilin. Paawita sila og pagdaig ngadto kaniya, dinuyugan sa piyang-piyang ug alpa. Kay ang Ginoo nahigugma sa iyang lungsod, ug gidayanan niya ang mapaubsanon ug kadaugan. Ang Ginoo nalipay sa iyang lungsod. Pasadya ang nagtuo kaniya diha sa himaya. Paawit sila tungod sa kaliyupay diha sa ilang mga higdaanan. Ang tag-as nga mga pagdaig sa Dios maanaa sa ilang mga tutunlan. Mao kini ang himaya sa tanan nga nagtuo kaniya. Alleluia. Ang Ginoo nalipay sa iyang lungsod. Alleluia, alleluia, wikain mo, kung nakikinig ako sa iyong mga salita. Alleluia, alleluia, alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaasap kani. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ikaw, Ginoo. Si Jesus maingon sa iyang mga tinun-an, muanhi ang manlalaban ang espiritu sa kamatuoran nga gikan sa Amahan. Ipadala ko siya gikan sa Amahan ug magsaksi siya mahitungod kanako, ug magsaksi usab kamo mahitungod kanako, kay kamo uban man kanako sukad pa sa sinugdan. Gisulti ko kini kaninyo aron dili kamo maluya sa inyong pagtuo. Hinginlan kamo nila gikan sa ilang mga sinagoga, ug moabot ang panahon nga ang magpatay kaninyo magtuo nga nagbuhat siya sa kabubuton sa Dios. Kini ilang buhaton kaninyo kay wala man sila makaila sa Amahan ni makaila kanako. Apan gisultihan ko kamo niini aron nga inigbuhat nila niini inyong hinumduman ang gisulti ko kaninyo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Daghan nato muundang sa pagbuhat ug maayo, labi na gyud kon ang resulta sa atong gibuhat makahatag nato og kasakit or mo resulta hinuon nga dumtan ta sa mga tao.
Nya manana muundang dayon tagbuhat ato pag yung questionon ang Ginoo nganong nahitabo man ni Lord unsa may akong sa, di ba? Naamo na inana no? Unsa may sad-an ako Lord nga di naman nimo tuo ang akong anak nako, din amang gid mo tahod. Nganong magsigi maniglibak na akong bayaw. Kining akong umagad unayon man kog libak. Nagatinarong man tako, ako man tay nag-atiman nila. Ana, mga inana nga mga butang ba? Nya muundang dayon ta. Si Kristo nagtudlo nato sa pinakaimportante nga kahimtang sa kinabuhi sa magsunod sa Ginoo. Unsa man matud pa niya, isalikway mo sa mga tao, hinginlan mo sa mga tao, gani moabot ang panahon nga ang magpatay ninyo nagtuo nga nagtuman siya sa kabubuton sa Ginoo. Grabe kayong warning ano. Nya ganahan pa mong musunod sa tao ang kaning klasiha sa tao ba? Ganahan mo musunod? Kanang musunod mo aning klasiha sa tao nga ang imong ang sangkuan ra sa imong kinabuhi isalikway ka, dumtan, nya patyon pagyod. Samain. Hinuktok naman mo diha. May maning atong mga leaders kalibutan kay luos manig saad og mga nindot. Daog lang kos eleksyon. Kanang inyong lugar nga way karsada, karsadahan ko na. Apot, tindur ta pakpak dayon ta. Pero moingon padauga ko ninyo, di ba mga matay gin mong tanan. Mosunod mo. Muna, jutay kay musunod ni Kristo. Kay si Kristo ang isaad, moingon man, dumtan mo, isalikway mo, paantuson mo, patyon pagyud mo, basta musunod mo nako. Muna kung musunod gay mo nako, biyae ginang tanan kanang inyong mga balay, inyong mga kabtangan, kanang inyong amahan, inahan. Maora ni leader nga ang iyang giimbitar, iyang hatagan og kalisod, kalisdanan, kamatayon. Talagsa ono. Pangitag leader din his kalibutan karon, apil na ning nanagan og politika nato, ni daog man or napildi. Unsa man giilang saad? Maayo nga kinabuhi. Maluwas tas kalisod, wa nay magpuyo og squatter. Ang tanan makatrabaho na. Angat na ang buhay. Mao ginay kasagaran. Pero kasagaran ba yan pulos gyud wa matuman. No? Kisa man kuno gyud nakatuman bi nga kanang perfect gyud nga natuman ang iyang gisaad. Oy, bisan nga kining pari o man gani katuman. Pero mosaad ko ninyo, malipay gyud mo kanunay basta mahurot og kapahalin atong slot. Di maniguro gyud ko ana. Magsige gid mo daig sa Ginoo basta mahurot ning kahalin ang slot. Di tinuod, nahuman naman, nadayon naman gunagod, tanawa. Tukod tag kapilinya atong gitabangan, paspas kayo. O karon natukod na, sus, ang mga tao, kada adto dito, wagin ingon, mahay kong donate ko aning kapilinya. Agahapon din hilay ni Anhe, tagalaing lugar, murag dapit man tingali ito sa South, Mindanao, tingitong ila na yung gituyok, adto sila sa kapilinya, human Anhe din Loos lagi yung pasalamat sa Ginoo pader dito na mis kapilin niya. Nako niya, siya, sus, nindot tagyod pader. Nindot, kaya mong gibati. Nako, kapil mong tampo. So, nakapalit niya ito pader. Hala, ang imong simbahan pader ba? Kanindot, ani pader. Nako, kapil sa gaan siya. Kapil ko, ani pader. Huwag ginagmahay. Ay. Pero ang wak mo palit, mahay gin mo. Kanang wa mo palit, oy, mahay mo. Wala, pasalamat gahapon nga nahalinan tas atong dopes gahapon og 112 ka slots. So pakpak. Ang atong total nga halin 5,221 na ka slots. Nya na maligya man sa tag kaning MIP, no? Mary's Inspiring Purity. Usara ni kasimana nga kuan
kuan ni siya kita unsa tawag ani nga sale special offer. No? Special offer. Karong si manaha 2,000 ka slots nga tag 500 per slot nga Mary's Inspiring Purity para sa ato ning culmination sa Flores de Mayo. So pasalamat sa ta kay nahalina na sa tagahapon og 114 slots. Oh, patpat. 1,886 na lang ang nahibilin. Oh, doon ay mo pakyaw ani, pastilan kausara ni. Sugod na rabatag pamalit karon sa mga katong para sa kuan ba, para sa school supplies. Ato na batong pamaliton niya gi-order na sa natong pagkaon. Mapugos kitag bayad ani pero hot doon sa ni og palit dali ra man ni kay special offer man ni. Ato lang sa ning iampos Ginoo. Kutob yun sa mosunod sa Ginoo sama pananglitan mutuman gid sa iyang sugo dunay kalipay. Pero nganong niingon man si Kristo paantuson mo, lutuson mo. Kining maong pagsulti mga igsuon gi pahaom ni Kristo sa kahimtang dinhis kalibutan. Ang kalibutan dili gyud mudawat sa Ginoo. Ang kalibutan ba tungod kay giharian man gud ni si Yawa. Human ang Yawa gilabay nga his kalibutan, gipatalsik na siya didto sa langit na ana sa Book of Revelation chapter 12 inyo nang mabasa diha. Di niya na siya sa kalibutan karon ug matod pa nagkagot ang iyang ngipon sa kapungot. Gusto gid siyang mubaw sa Ginoo kay nawagtang siya dito sa langit. Muna ang iya dinhing buhat sa kalibutan paantuson gid ta. Nya mosunod gid ta sa Ginoo, paantuson gid ta niyag maayo. Pero ang Ginoo naghatag sad og mga opportunities aron ta malipay ang iyang mga sugo. Muna niingon siya dinhi, kamo ako mong mga saksi. Saksihin ninyo nga ang mutuman sa akong sugo tan-awon sa kalibutan gipaantos pero malipayon di ay. Ug mao ni ang misteryo sa gugmas Ginoo o gahom sa Ginoo. Na tanawa atong tubag sa Salmo, ang Ginoo nalipay sa iyang lungsod. Kinsa ning iyang lungsod? Ang nagsunod niya nga gipaantos sa kalibutan. Unya kay giingon man pagsulti ang Ginoo nalipay sa iyang lungsod, ang kalipay sa Ginoo ihatag niya ngadto sa nagsunod niya. Mo na moingon siya, dawata ang akong kalipay, ang akong kalinaw nga dili ikahatag sa kalibutan. Kana bitang tao nga magsunod sa Ginoo, malipayon nga magantos. Nindot paminaw no? Pwede ba? Malipayon nga magantos. Malinawon nga gilutos. Nindot paminaw no? Awag gid mo kasabot. Pwede ba? Malipayon nga nagantos, malinawon nga gilutos. Pwede ba na? Dili? Pwede kayo. Nahitabo na sa mga apostoles, nya gipasa na sa mga apostoles hangtod karon mao ni ang experience nga dili ma-erase og history bisan pagkanang matod pa nila na naman kuno tig-usab sa history din sa Pilipinas, di na mausab kay di anas kasing-kasing gibutang. Wa na sa papel, kanang naas papel pwede ra na i-erase, kanang naas TV pwede ra man na i-delete. Pero ang naas kasing-kasing nya nitapot ngadto sa sunod nga mga kasing-kasing, mahimo na siyang saksi kamatuuran. Tanawa, pangita mong taong gasunod sa Ginoo, panalitan asawa sigihag kulatas bana nya nagsunod Dios Ginoo. Unsa may iyang bation? Malipayon nagikulata. Kasuway na mo ana. Wa gid mo kasuway kay mutubag man dayon mo musukol man dayon. Wa man magsugo ang Ginoo nga sukol. Love your enemies man. Mo na wa gid ta katagamtam kasagaran. Pangutan si Santa Rita o Cassia.
bago pa man tong gapista, pangutan-a si Santa Monica ug uban pang mga asawa nga nagsunod sa Ginoo nga dinagmalan sa ilang bana nga karon nga himong santo. Pangutan-a ang ilang kinabuhi, malipayon silang nagantos. Ana may wa ma-declare nga santa nga kaila ko buhi pa man gani na karon. Hapit na man gani mo 100 years old. Malipayon man siya nagantos, mingon man siya, di gyud kaabot og di gyud maugmaan dong, mawa gyud ang akong kasakit. Gihug pa man na siya sa hagdanan. Kanang grabe gyud nga torture ba? Aya sud sa mga sobra ting ito 40 ka tuig nilang kuan. Ingon ato gyud hangtod na sakit ang iyang bana, bedridden na, iya lang gyapong atimanon. Napas iyang tupad ang kabit. Himo na ninyo. Nganong nabuhat man to niya? Kay matod pa niya, wa gyud koy kasakit dong kanang gilipay ra gyud ko sa Ginoo. Kay ako man yung giingon nga ako gining bana. Antusonon gid nako kay ako ning bana. Kana ba? For better or for worse. Iya man ang gi-practice. Oh, kamo dahil mamugbuwag. Buwag ta, animala ka na. Wow, why buwag ka itong iyan? At tingin ninyo, pareharagon na, gamay lang nga example. Unsa may role sa ginikanan ngadto sa anak, patyo ng anak o atimanon? Kusga. Bisag mo abot nag 15 ka buok, imo lang gyapon ng dawaton, atimanon. Oh, unyag mo abot nag 20 ka buok. 19 na imong anak, namabdos ka, magmahay ka. Og di ka magmahay, kanang 20 nimo ka anak, imo nang atimanon, purting lisura atimanon oy. Kanang 20 ka buok anak, purtig yung lisura. Bisan ganig 5, bisan ganig 7, lisod na oy. Pero tan-awa ng mga ginikanan nga nahigugma sa daghan nilang mga anak, karon ba pangutan-a, pagkalipaya magtan-aw sa ilang mga anak. Katulang din higa pa picture na kung usa ka batalyon na kung anong porti man yung daghanan siya managsuod mamipader 11 mi kabuok na kuhay man siya usaray absent na po merong niya kanitanan mga amo ni mga anak pagkadaghana nila dire nako kinsay ika-11 siya to aron gapuyo sa California nako i-congratulate nawa siya gi-abort sa inyong mama siya dira sa taon among mama pa dire buutan kayo ni nako congrats ha kayang ika-11 karon usa na sa inyong dako nga financer kay nindot og trabaho dito sa California og gi-abort pa to patay tong ika-11 karon lipay na kay sila panukuran pa sila balay sinang ana ay mo kong gitutukan kita manggoy maghuna-huna pareha karon ba kanang ang wa kauyon sa napili magsige huna-huna og bati Ulo, mugdi, maghunahon nagbati. Pero ang nahigugma na magsigun ako nagnindot. Parihara ko na ginikanan, kita sa siyang anak, ang uyab, daghan kay patik. Napay mga ariyos diri, hasta pang ilong, giariyosan. Unsa may hunahunaon sa ginikanan, inigkuyog sa imong anak, anang klasihas tao. Magsig, Jesus, Ginoo ko, pagka-adik kanignaw. Unsa makay kaugmaon ani akong anak mana gid ayo no pero tan-awa tong imong anak nga nahigugma hastan mayuhang mo angka sa motor pilit pa kay ginaksan ana iniguli ato daghan na sa kitong patik imong anak kay mo magparehas naman to sila uy day wa ka mahadlo ka na yawa ang kay naglaom sa hilong gumudya mangod may magkamoy nahigugma ipaglalaban na niya labaw na gyud ang imo higugmaon ang Ginoo higugma ang Ginoo nawa gay patik ang kanunay gisulti I love you I want to die for you I will bring you to my paradise di ka kaganahan mo antos ana ako ganahan ko mo antos awa na dinhi antos gyud di antos gyud nako dinhi maong assignment o tanawa karon perting lipaya hasta tong nagpaantos nako karon hurot-hurot naman gid mig kalipay
Bitaw, sa una agas mang yung luha na ko adto nila. Pero karon, ay sus, tagas na kaibig ngisi, abot na nga rin. Pero di sa kumukumpiyansa ani. Doon na sa laing mo abot, nga mo paantos ani. Pero inig-abot na sa pagantos, niya nagsunod tas Ginoo, paglipay. Kay ang Ginoo nalipay kay nimo, kay nabilong ka sa iyang lungsod. Mao na sila si San Pablo diri sa unang pagbasa, way hunong lakaw, way hunong lakaw. Nya kinsa tong abli o kasing-kasing malipay inigsulti nila. Mo nang imbitar sila aning sa tingan atong isa tong bayhana to dire. Nganlan og man mo nandito. Lydia ba? Giimbitar sila, nya gibunyagan nila dito. Ngano man abli o kasing-kasing. Nakasabot aning pag-ingon kun mosunod kanako, kalimti ang imong kaugalingon, pasana ang imong cross ug sunod kanako. Ang tao nga makasabot niini kanunay malipayon. Ang tao nga mosalikway niini kanunay giyong ratulon magantos og makuha pagyud sa yawa sa hari niining kalibutan nga atong giagian. Pilgrims rabiata dinhi, nagbiyahe rabiata dinhi, ay gyud kalipat ana mo na kung mubiya ka ni anang tanang butang or paantoson ka dinhi, don't worry, agianan rani. Parihaan agong mga mag-trekking ngadto anang sana trick mo ko nang ila kana bang mangakat ana mga bukid ba nga mag-agi anang mga dilidan uso naman na aros mga batanon, mga samad sila inigabot ngadto sa kanang mulampos na sila i-conquer tanang bungtura asam taagi diri siya kalisod kana nindot na mga dagma na sila, mga pangos ang tuhod, mga samad dinhi inigabot dito magkuntis daw sila kinsay pinakadaghang samad sa ako ay samad dito naligid ko sa ako gani din natusok tanay ko sa uy kanais gud na imong samad lipay kay sila na. Kaya kamo kono be, pag contest kono mo, imong bana, buotan siya, animal kestanan siya, mas animal ganing ako. Pila may lagom nimo karon siya, tulo, siya ako gani, upat. Siya, uy, congratulations, labaw ka na ako na. So ay kono nyo contest. Kaysa mag-contest, taglikay aning kasakit, malayo na nun tas kalipay. Mas maayo pagbugakos tas atong cross sa atong kasakit, kay ang Ginoo lipayon taniya kalipay nga dili ikahatag niining kalibutana. So ayaw kahadlok sa kasakit kay ang kasakit nakuyog nato ang Ginoo mao na ang tuburan sa tinuod nga langitnong kalipay. Nindog ta. Mga igsoon, ang Dios misaad kanato sa iyang Espiritu Santo nga maghatag natog kalig-on, kalipay ug kasantos. Uban sa pagtuo moingon kita, Ginoo lig-una kami. Ginoo lig-una kami. Nga ang atong Santo Papa, mga obispo ug mga kaparian, mainiton nga mag-alagad sa simbahan, inubanan sa Espiritu Santo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo lig-una kami. Nga ang mga pangulo sa atong nasod matinud-anon sa ilang pagpangalagad sa katawhan uban ang dakong gugma aron ang kalinaw maoy maghari magampo kita sa Ginoo. Ginoo lig-una kami. Nga ang Espiritu sa Dios maglig-on kanila nga nagantos sa kasakit sa kalag ug lawas aron dili sila mawad-an sa paglaom magampo kita sa Ginoo. Ginoo lig-una kami. Nga ang katawhan nga gipanalanginan sa Dios lig-unon sa Espiritu Santo aron dili malingla sa mga haylo sa kalibutanon nga pangandoy magampo kita sa Ginoo. Ginoo lig-una kami. Nga ang sulugoon sa Dios Teofilo Kamumot, Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo lig-una kami.
alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, liuna kami. Nga alang sa atong mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, liuna kami. Nga ang Espiritu Santo magbalaan kanila nga nangamatay na ug mahiuban na sila sa mga kuro sa mga anghel didto sa langit, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, liuna kami. Dungga Ginoo ang pagampo ni ining imong katawhan og ang mga pulong nga among gilitok dawata kini kay among gituboy dihas gugmang pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Amen. Nangawata o Ginoo, kining among mga gasa, iman sa mugma, sa upaw santusa. Kining manok, kining vino, inaman sa kamot sa tao. Ang iyong mga grasya, sa mong pangaliya, ihatag na kanamo, tulang itong aman. Sa tanan panalangini, sa kadaot panalipin, ang mahal kong nangalawas, pililon mong dugo. Imo ang kaluwasan, kinabuhi sa tanan. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Ginoo dawata ang mga halad sa simbahan nga nagmaya sama nga imong gihatag kaniya ang hinungdan sa dakong kalipay, ihatag usab kaniya ang bunga sa kalipay nga tunhay. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maanaaw sa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magmalipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon, apan labi na gayod niining mahimayaong panahon sa pagkabanhaw kanusa si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Kay siya pinaagi sa pagtugyan sa iyang lawas didto sa krus, naghalad sa hingpit nga sakripisyo nga maoy katumanan sa tanang sakripisyo sa paghatag niya sa iyang kaugalingon nganha kanimo alang sa among kaluwasan. Nagpadayag siya nga pari, altar o kordero sa Dios. Tungod niini uban sa mga kalipay sa Pasko sa pagkabanhaw, nagmaya ang tibuok kalibutan ug usab ang mga anghel sa kalangitan, niduyog pag-awit sa imno sa imong himaya diha sa wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman,
puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daigon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iya mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan ining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among papa, ni Jose ang among arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso o mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na si Paulino Tabornal. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Hinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Maturong
pagpapasayo kami sa mga nakasala ka namon. Pili mo kami, inuyan sa pagsunay. Pinunuan, luwasan kami, luwasan kami sa dagat. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Kay buman ang gingharian, ang kahugan mayan hangtod sa kahanguran. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manahaw sa Usab kanimo. kanimo. Atong ipaambit karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay ang palawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento, gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. My Jesus, my Savior, Lord, there is none like you. All of my days, I want to praise the wonders of your mighty love. My comfort, my shelter, tower of refuge and strength. Let every breath, all that I am, never cease to worship you. Shout to the Lord, all the earth, let us sing forever and ever. Give praise to the King. Mountains bow down and the seas will roar at the sound of your name. I sing for joy at the work of your hands. Forever I love you, forever I stand. Nothing compares to the promise I am in you.
Magampo kita. Kaloy ipagtan-aw o Ginoo kining imong katawhan, gibag-o mo kami pinaagi sa mga misteryo nga tunhay, itugot nga makadangat kami nganha sa himaya sa pagkabanhaw, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat, mao ang kalipay nga Diosnon. Ato ra gining ma-maintain kung muantos kita sa pagsunod sa sugo sa Ginoo ug di kita mahadlok sa maong mga pag-antos. Salamat sa miantos og hatag sa ilang kaugalingong mga bahandi aron ipalit og slots. So sa atong dopes, ang ato ng total nga halin 5,221 slots na. Pakpakan na to ang namalit ni ini. Napay 48,777. Ato lang gining huwaton nga mahurot ni siya. Ang ato sang MIP or Mary's Inspiring Purity nga slot nga tag 500 nahalina na pud gahapon og 114 slots. Ato sang pakpakan. Tungod kay special offer man 1,886 na lang mo'y available. So ato taning paspasan kay para ni karong simanaha. Nindot ng mugasto tagdako para makasinati og nindot ang ato mga bata o mga batanon, makasinati sila Ginoo, masuod sila sa mahal nga Birhen Maria, gastuhan na tugdako kaysa mugasto tagdako para ragyod sa mga kalibutanong butang nga di ganita kakita og Ginoo, sama ng shopping, kanang kaon, disco, palitan na mga gadgets, perting mga mahala, mga suroy-suroy, gastong tagpila kalibo, pero wa kayo'y Ginoo. Pero kini activity sa Flores de Mayo, perting nindota ani. Dinhi ko nakatuon aning maong mga activities, dinhi ko nakakita Ginoo og nahimong pari. Tungod aning maong activity usan sa nakatabang kaig dako. So, salamat kaayo ninyo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kaninyo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos.